Guys, guba na mong motor guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Oh, ayasa. Gaduot mi guys. Gaduot mi. Ini ayasa kay kuan madiksan mo. Ay patunga gud ha. Nang kanang kuan ba? Gaduot mi long guys. Asa na ko dapat siya? Kani ka ba diretso ka ani ba? Diretso ayo. Awas dili ayo po awas na plane. Hello guys, gaduot mi kong guys kay di kami sina nagpalot sa manak. Tao man igod nga. Nakuan man eh. Naguba ang motor. Oh, to ana wala maglantaw ng asawa sa to nga nagdalantaw na nako. Ituot ni kong guys. Guba gyud. Sa gaduot ang bisig na guba hala. San guba vlog yapon ba. Daw guys. Oh. Alex, sa tagat ko ulit. Si Alex. Sige dot. Alex niya na stop sa kay nasakinan. Sige doot kay mo parking siya akay. Sige. Oh guys. Doot taon ni kung anak. Ang asawa eh. Ha, doot. Ayasa the plane. Ay na ka doot dai kay maluya ka dai. May pakoy hawid lagoy diyan. Bebe nya ka. Gigi lahos sa the plane kay. Liksan ta sige lahos. Sige doot. Sige ba doot ba? Ita guys, guba ang motor guys. Sige doot. Unong salik. Bebe ako dia ako. Kung mga anak kayo sa mga gadoot sa motor guys, luya guys. Ya luya ani. Bebe ako daan be. Alex ba dito ka Alex? Sige na kayo kuan. Sige babay sa guys kay ana guba ang motor guys ha. Guba alas 9 ko sa gabi guys, nagpaalot lagi magikan ako, kaya ba? Anak. Guba man ni. Talunga ko kuno mo cellphone be. Suko man ni siya oy. Nag-vlog ka. Ng kamera. Ha? Uy. Suko ka. Sige. Sige ako bi. Dong. Sige guys, babayin sa guys kaya amo ni dot guys. Oh yan eh. Sakay lik kay dot mama mulik. Gina dot lan, gidot. Sige. Dot mga guys. Mana naguban mi guys, Naguban mi motor guys. Arayo pang. Yang ngit ni guys, di na makita. Thank you for watching guys ha. So naguban mi guys, nagpalot mi sa kong anak guys. Palot mi kini. Si Alex mong gialutan ya, guba lagi taon. Ya babay sa guys ha, babay sa inyo guys kay di na makita mong naong. Bye bye guys, bye. Bye ang God bless, bye.